Kini nga maong programa usa ka binayrang tulumanon uban sa tabang sa mga higala o igsuon sa pagtuon ni Pastor Isto Jim Bation. Pagkamaayo mo, O Diyos, pagkamaayo mo, O Diyos, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahangturan, ang gugma mo, O Diyos, di matuknan. Busa itoboy ko ang ngalan mo, awitan ka pasidunggan, Diyos nga balaan, Diyos nga gamhana, labaw ka sa tanan. Kini nga programa gihatod kaninyo sa Estudyong Bation, Radio Ministries Incorporated. Dalay ko ng atong buhi nga Dios o gamaayong buntag na usab kaninyong tanan. Karong adlawa, adlaw ta nga Lunes, Pizza City, niining bulan sa Hunyo. O kini na usab ang inyong alagad sa kanginan, si Pastor Isto Jim Bation. Makiguban kaninyo sulod sa 30 minutos nga pagsibya dinhi sa nagkaanlaing istasyon sa radyo. O karon ato sa kita sa kung awit nga din giuluhan mugna mo o Dios. Kadagatan o kabukiran, ang kapatagan o ang kasapaan, kining tanan, O Diyos, mugna mo, O Diyos, mugna mo, O Diyos, mugna mo, O Diyos. Busa angay kang daigun, pasidunggag pasalamatan, angay ka sa amo pagsimba. Ang kalibutan kawanangan, ang kalangitan ug ang ubang butang, kining tanan, O Diyos, mugna mo, O Diyos, mugna mo, O Diyos, mugna mo, O Diyos. Busa angay kang daigun, pasidunggag pasalamatan, angay ka sa among pagsimba. Sa angay kang daigun, pasidunggag pasalamatan, angay ka sa among pagsimba. Mugna mo, O Diyos, mugna mo, O Diyos, mugna mo, O Diyos, mugna mo, O Diyos. Busa angay kang daigun, pa
pasidunggag pasalamatan angay ka sa among pagsimba. Angay ka sa among pagsimba. Angay ka sa among pagsimba. Mugna mo o Diyos, nindot kaayo ang mensahe sa mong awit. O karun tuguti na usab ninyo ako sa paghulam sa inyong panahon o sa inyong igdulungog ala na usab nining ato mensahe. Kun balanong pulong nining takna nga tumabasa sa basahon sa Mateo, Kapitulo 24, Versikulo 29, hantod na sa Versikulo 31, giingon din eh. O niya tapos sa kasamok ni atong mga adlawa, mungit-ngit ang adlaw, dili na mudan ag ambulan, mga hulogikan sa langit ang mabituon, ug mutipa sa ilan na andang agianan ang maplanita sa kawanangan. Unya mutungha sa langit ang timaan sa anak sa tao, ug manghilak ang tanang banay sa yuta, ug makakita sila sa anak sa tao, nga muabot sinapnay sa mapanganod sa langit, nga may gahom ug dakong himaya. Unya mutingog ang dakong trompeta, ug ipadala niya ang iya mga anghel ngadto sa upat ka suok sa kalibutan, ug ilang tigumon ang pinili niyang katawhan, gikan sa tanang dapit. Mao kini nga to mensahe kon balanong pulong nining takna o kini giuluhan ang pag-abot sa anak sa tao. Magampo ta og manghilom lang tanan samtang magampo ako. O langit no namong amahan, Dios nga balaan ani ano sab kami nining takna sa sayong nga kabuntagon. Amo na sab kang gipasidunggan og among gipasalamatan nining lain no sab nga adlaw nga imong gipasinati kanamon tanan. O Dios ani ano sab kami karon migahin og panahon sa pagtuon og pagpamalandong sa balanong pulong din amo nakutlo dinhi sa basahon sa Mateo. Ablihin na usab ang amo makasingkasing karon andama kini nga mahimong kapugsan sa imong pulong aron nga sa kanunay kaming tanan padayon gayod nga magkinabuhi uyon sa imong kabubuton. Ginoon Dios, panalangin ni kini nga among mensahe og dihugi akong imong alagad nga magpaambit niini kay wala koy mahimo kun wala ikaw. Og panalangin ni ang tanang katawhan nga naminaw karon labi na sa makatauhan nga malipayon o kinasingkasing nga mitabang ninimbulhatuna sa salapianon nga bahin, panalangin ni usab ang makatauhan nga nagpaluyo sila mapagampo nga ni kanako og alang ninimbulhatuna. Panalangin ni ang masibianan sa radyo nga kung giwalihan kada adlaw uban sila mateknisyan. Panalangin ni usab ang uban pang sibianan nga nagpapli ni ining among programa. Panalangin ni ang among YouTube channel o ang among website o ingon man panalangin ni ang tanang Kristohanon sa tibuok kalibutan labi na ni ato nagawali sa imong pulong. Pasaylo a kami o Dios sa among masala sa pulong sa una-unag sa buhat. Amahan dalaygon ka sa walay katapusan. Salamat sa imong pagkamaayo. Sa ngala ni Ginoong Hesukristo, ang tanan mag-ingon. Amen. Ang atong minsay karong makiisuunan, kinigiuluhan ang pag-abot sa anak sa tao. Mga igsoon matod pa ni Ginoong Hesukristo sa Mateo 24:36 nga walay tao nga nasayod kano sa muabot kadtong adlawa og takna bisan gani ang mga anghel sa langit bisan gani ang anak kundili ang amahan lamang. Ug matod pa sa bersikulo 42, busa pagbantay kamo kay wala kamo masayod kun unsang adlawa moanhi ang Ginoo. Dinhi mga igsoon giklaro nga walay nasayod kun kano sa mubalik si Ginoong Hesus. Busa ni ato mga tao nga misulay pagtagna nga ang Ginoo mubalik na ng adlawa nan dili sila angay nga tuuhan nga numan klaro kaayo tinaw kaayo nga gisgutan din sa Biblia nga walay si bisan kinsa nga nasayod. Ug kun do na may mga tao nga magpatuo-tuo nga sila nasayod, gitawag kana sila nga mga mini nga mga propeta. Ug mga igsoon dinhi sa atong gibasa karon sa Mateo 24, versikulo 29, hantod na sa versikulo 31, giiskutan din ang mahitabo sa adlaw gayod nga ang Ginoo mo balik. Matod pa din unya tapos sa kasamok ni atong mga adlawa, mungit-ngit ang adlaw, dili na mudan ag ambulan, mga hulog gikan sa langit ang mabituon, ug mutipa sa ilang naandang agianan ang maplanita sa kawanangan. Mga igsoon, giiskutan din nga sa adlaw nga ang Ginoo mo balik, may tabo ka na tapos sa mga kasamok. Unya, anang panahona, mungit-ngit ang adlaw. Dili na kinimudan ag, ingon man ang bulan,
mawad-an na usab sa iyang kahayag. Og matupan ni anang adlawa, mga hulog gikan sa langit ang mabituon og mutipa sa ilang naandang agianan ang mga planeta sa kawanangan. Kini mga igsoon may gisulti ni Ginoong Hesus nga sa adlaw sa iyang pagbalik, mao kini ang mahitabo. Nga, dili na muhayag ang adlaw, ingon man ang bulan, mga hulog ang mabituon, og ang maplanita mutipas sa ilang naandang agianan. Sa ato pa, may tabuon niya nga dunay pagbanggaay sa maplanita ni ana. Nganuman, musimang naman ang mga planeta sa ilang naandan nga mga agianan. O kung maghiskotag mga planeta mga igsoon, dili lang kay siyam ra ka planeta ang naa sa galaxy o sa kapunaw-punawan, kundili dunay millions of planets sa galaxy mga igsoon. Dunay minilyon ka mga planeta sa galaxy o diha sa universe mga igsoon. Nakining tanan mga igsoon, musimang ni sa ilan na andang agianan. Sa ato pa dunay pagbinanggaay sa mga planeta. Unya kay mga planeta, doon naman kinikainit nga talagsaon nga natigom sa matag-usa niini. Sa ato pa kung magbanggaay kining mga planeta mga igsoon, mubuto kini, muulbo kini. Og posible nga dunay pagdilaab diha sa galaxy o diha sa universe. Dunay pagulbo sa kalayo diha sa tibuok nga galaxy. Og tingali mao na kana ang gihisgutan sa Pinadayag kapitulo 20, bersikulo 14 og bersikulo 15 nga dunay linaw nga kalayo. Og diha sa linaw nga kalayo diha pagasilutan ang tanan nga mga daotan o tanan nga mga makasasala. Busa mga igsoon gikinanglan nga dunay gitawag pag-amping sa kaugalingon sa matag usa. Pagkamatinud-anon diha sa mong pag-alagad nato ngadto sa atong labaw nga makagahom. Pagbiya sa sala og paghinulsol ni ining tanan. Muna importante nga pagabuhaton natong mga tao nining atong panahon karon kay duol na hapit na ang pagbalik sa Ginoo. Wala lay nasayod kun kanusa mahitabo kining tanan. Basta kay mingon ang Ginoo nga sa dili madugay mubalik siya aron sa pagsapnay sa mamatarong ug aron sa pagsilot sa mga daotan. Padayon ta sa bersikulo 30 matod pa, unya mutungha sa langit ang timaan sa anak sa tao ug manghilak ang tanang banay sa yuta ug makakita sila sa anak sa tao nga moabot sinapnay sa mapanganod sa langit nga may gahom ug dakong himaya. Mga igsoon dinhi sa bersikulo 30, giskutan ang mismo na gyud nga pagbalik sa Ginoo. Matod pa dinhi, unya mutungha sa langit ang timaan sa anak sa tao ug manghilak ang tanang banay sa yuta. Anang panahuna ang mga tao manghilak na kay tiaw mo ang mga planeta, musimang na sa ilang naandang agianan, unya ang adlaw wa na musiga, ingon man ang mga bulan ug ang mabituon nga tagak na. Mao kana nga ni anang adlaw labihan ang pagdangoy-ngoy sa mga tao. Manghilak ang tanang banay sa yuta matod pa dinhi ug makakita sila sa anak sa tao nga moabot sinapnay sa mapanganod sa langit nga may gahom ug dakong himaya. Ang pagbalik sa Ginoo mga igsoon masaksihan kini sa tanan. Dili tinuod kanang sulti sa uban nga matod pa nila mibalik na ang Ginoo dugay ra. Kay kun dugay ra mibalik ang Ginoo, ang mga planeta misimang naunta sa ilang naandang agianan o ang adlaw wa naunta muhayag. Ang ilhanan mga igsoon nga ang Ginoo mobalik na sa panahon kana nga ang adlaw di na musiga. Kay matod pa sa siyensya mga igsoon kon science nga dunay panahon nga ang adlaw di na musiga. Nganuman mapunder na siya tungod kay pila na kabilyon ka makatuigan nga nagsigisiyag-siga og maabot gyud ang adlaw nga mapundir siya. Sama ba sa atong mga suga, atong mga bumbilya, mga floresin, tanan nga makagamitan, doon nagyong gitawag pangkatapos. Nakinang langit og yuta matapos kini mga isoon, ang adlaw matapos kining tanan. Busa sa di pa maabot ka ng adlawa, importante nga ang matag-usa ka nato, andam sa mong pag-atubang sa hukom sa atong labaw nga makagahom. Matod pa rin sa bersikulo 30, mutungha gikan sa langit ang timaan sa anak sa tao, og manghilak ang tanang banay sa yuta,
ug makakita sila sa anak sa tao nga moabot sinapnay sumapanganod sa langit nga may gahom ug dakong himaya. Magsiga naman ang Ginoo ni ana, siya na may kahayag kay wa naman mo siga ang adlaw mga isoon. Muna nga masaksihan siya sa tanan tao tibuok kalibutan. Padayon ta sa bersikulo 31 matod pa, unya mutingog ang dakong trompeta ug ipadala niya ang iya mga anghel ngadto sa upat ka suok sa kalibutan ug ilang tigumon ang pinili niyang katawhan gikan sa tanan dapit. Mga isoon din sa bersikulo 31, giiskutan ang usa sa mga panghitabo sa pagbalik sa Ginoo mao kining pagpatingog sa dako nga trompeta. Sa ato pa mailhan nimo nga ang Ginoo mibalik na tungod kay dunay tingog sa trompeta nga ato madungog. Tibuok yun na kalibutan mga isoon. Gikan sa silangan padulong sa kasadpan, gikan sa bagatan ngadto sa amihanan ang tanan makadungog gayod niini nga maong trompeta. Matod pa, unya mutingog ang dakong trompeta og ipadala niya ang iyang mga anghel ngadto sa upat ka suok sa kalibutan. Sa ato pa ni anang adlaw mga isoon sa pagbalik sa Ginoo, kauban niya ang iyang mga anghel og iyang ipadala ang iyang mga anghel sa upat ka suok sa kalibutan, sa silangan, sa kasadpan, sa amihanan og sa habagatan. Og unya tigumon nila ang pinili nga makatawhan. Sama kanimo kanako kun kita magmatinud anon diha sa mga pag-alagad sa Ginoo, apil ta nga tigumon sa mga anghel sa Dios sa iyang pagbalik. Unya sapnayon kita kauban sa Dios. Mao kana nga importante nga sa dili pa moabot kining adlaw mga isoon, importante nga magkinabuhi ta kanunay uyon sa kabubuton sa Ginoo. Importante nga dili lang kay kutob nga miduol ta sa Ginoo, midawa ta sa Ginoo, kundi maninood gayud kita nga magapangalagad kaniya og atong ampingan ang atong kinabuhi nga dili ta makahimo og mga salaod, nga dili ta makahimo og mga kapakyasan. Kaya ang makasalanan o makapakyasan mo ni babag sa kaluwasan sa tao. Imbis unta giluwas ta sa Ginoo sa ato makasalanan, kun mobalik lang gyapon ta diha mga isoon nan sa mga atong giusik-usikan ang ato nga mong kaluwasan. Busa ayaw usiki ang imong kaluwasan. Alagari nga matinud-anon ang Dios diha sa imong kinabuhi. Aron nga imo maangkon ang tinuod nga kasiguruhan sa imong kinabuhi. Wa ta masayod mga isoon kun hapit na ba mahitabo kini o dugay pa. Ay importante nga andam ta kanunay. Og duha ang angay nga pangandaman sa tao mga isoon, ang pagbalik sa Ginoo og ingon man ang katapusan sa kinabuhi sa tao. Kay do na magyoy katapusan ang kinabuhi sa tao. Labi nagtiguwang na ang tao, nagpasabot ka na nga hapit na kuhaon ang iyang kinabuhi. Unya human sa kinabuhi, mga tuba nga to espiritu nga to sa Dios o kinihukman usab sa Ginoo. Kung matarong ka nang alagad ka matinud-anon, midawat ka ni Ginoo sa Kristo, nandawaton ka dito sa langit. Pero kung nagpakasala ka samtang buhi pakawa ka mo dawat sa Ginoo o nagkinabuhi ka sa kangilaran, mga hugaw nga mga kinabuhi ang imong gikinabuhi, puno sa bisyo, puno sa kasalanan among kinabuhi, nan mamiligro ang iyang kinabuhi. Og hukman siya sa Ginoo og itambog siya dito sa linaw nga kalayo. Pag-antos ang dangatan sa mga tao nga wala mga lagad sa Ginoo, katumataong wala magapangandam. Busa labing maayo nga dunay pagpangandam sa matag usa mga igsoon. Og dili ta mo salig sa atong makadato, di ta mo salig sa atong makabandianon kay dili na to mabayran ang atong kaluwasan. Basig mo ingon ka sa imong pamilya nga bayri ang pare, bayri ang pastor, aron ampuan ang akong patayng lawas, aron ko malangit, aron ko mahimong ikauban sa Dios sa way katapusan. Di ka na mahitabo mga isoon nga naman ang basihan sa Dios sa iyang hukom, mauman ang tagsa-tagsa nato ka mga binuhatan. Busa samtang dili pa ulahi ang tanan, matod pa si Ginoo, kung may dalunggan kamo, paminaw kamo. O gikinanglan nga kung maminaw ta o makadungog ta sa pulong sa Ginoo, atong kinabuhion ang maong mga pulong sa Ginoo nga mo'y nagsilbing giya sa atong kinabuhi.
kinahanglan nga mahimutang buutan o makaplagantang mga matarong o buutan at tubangan siya Ginoo. Aron nga tungod nini mahimaya siya sa tumakinabuhi, malipay siya. O tungod nini malipay siya nga modawat kanato dito sa iyang puluyanan nga mao ang langit. Dalay ko ng atong buhi nga Dios o karong panahon na usab nga kumagahimo sa pag-ampo. Akong gengyon tanan sa pagpangluhod ato'y bayaw to doha kakamot ngadtos kitasyan. Atong piyungo na atong mamata. Niatong dunay balatian ihikap ang imong kamot sa radyo. Niatong dunay problema isalig sa Dios ang tanan. Ang tanan ninyong pablisingan ang dama na. Kay magahimo na usab ako sa pag-ampo. Uban sa awit nga naguluhan sa diyutayng hikap mo Ginoo o sinatia. Si Ginoso Kristo ang ato mananambal kay walay dili mahimo sa Dios. Siya mo ayos mabalatian, musulbad sa mga problema, magtagbos tanang panginanglan ug magatubag ni ini nga maong pagampo. Sa diyutayng hikap mo Ginoo. Amahan namo nga langit nun Dios, nga balaan mapasalamaton kami sa mga pulong nga mo natun-an karon og napamalandungan. Salamat o Dios nga ikaw kanunay nagapahinomdom kanamo aron nga kaming tanan magmatinud anon sa pagpangalagad aron maandam kanunay ang among kinabuhi sa among pagatubang unya sa adlaw sa hukom. Ginoo pasayloa kami sa tanan amo makasalanan sa pulong sa naunag sa buhat. Hugasi amo makasingkasing ug himo akining putli o hinlo sa imong atubangan. Og panalipdi kami kanunay kurala sa imong gahom, iiway sa nandagway sa makadautan og sulbarang amo mga problema. Tagbuo usab ang mga panginanglan ug bubui kami sa imong panalangin labi na sa makatawhan nga malipayon og kinasingkasing nga nagatod sila ikapulog mga halad ug ang pingi o Dios ang ilang makinabuhi uban sa ilang tibok pamilya. Panalangin ni ang buhat sila makamot sa mas pagpamaol, pagpanagat, negosyo, pagpamuy kayupan ug uban pang inadlaadlaw mapangita o mapagpanarbaho. Ug ayuha o Dios ang mga masakiton nga nagkinanglag milagro sa ilang kinabuhi nga dunay goiter, high blood, leukemia, sakit sa kasing-kasing, diabetes, arthritis, COVID-19, mayuma, prostate, tumor sa utok, buta, bungol, bakol, ubo, sipon, hilanat, mga grabe ginagmay masakit ayuha o Dios gikan sa ulo hantod sa lapalapas sa tiil. Ug pinagis kamhanan nga ngalan ni Ginoo Kristo akong giabog ug ginginlan ang madatang espiritu masakit o mabalatian. Gula kamo pawa sa ngalan ni Ginoo Kristo. O Dios, milagruhi ang kada usa maluoy ka. Ug bag-uha sa hingpit ay imo makatawhan ug himuang ang tibok pamilya maghiusa sa pag-alagad kanimo ug hatagi kalinaw ang maong panimalay. Ihata sa bang kalinaw ni amo nasod nga Pilipinas. Sa Luzon, Visayas, Mindanao sa tibok kalibutan labi na sa nasod si Israel. Ipalayo kini Dios makasamok makatalagman mabalatian sa magubat ug kapobrehon. Ug amo sang giampo ang kaluwasan sa daghang makatawhan. Gikan silangan kasadpan amihanan ingon man sa bagatan, humukan damay lang makasingkasing aron nga sa diya nga sila mawalihan, sila motuo ug moalagad kanimo. O kaloy o Dios ug panalangini ang tanang gipablisingan sa imong makatawhan nga ang tanan mahimo gayod nga milagroso ug epektibo silang paggamit niini sa masalana, blessing cloth, healing cloth, mga tubig, mga herbal, mga medisina ug uban pa. Ug itugot usab nga sa matag adlaw ug gabi labi na nining adlawng Lunes nga imong tabang kaloy grasya pagpanalipod ug pagpanalangin amo na usab nga mambitan sa ngalan ni Ginoo Kristo. Amen. Tindogikan sa imong giludhan ug pasalamati ang Ginoo ug ihinay pagwarawara ang imong kamot dungan sa pag-ingon. Hallelujah, praise the Lord. Salamat Ginoon Dios sa imong pagkamaayo sa akong kinabuhi. Salamat usab sa mga milagro, kaayuhan ingon man sa mga panalangin. Karon ako usab nga pasalamatan kini mo makatawhan diin malipayon ug kinasingkasing nga nagpadala sa ilay kapulo ug mga halad tabang og donasyon alang nining buluhatuna. Akong gipasalamatan si Edgar Ballester uban siyang pamilya sa Canlaas, Antikira, Bohol, pinaagi ni Juan is Ballester. Ingon mo nasab ni Chupila Liausas sa Bantuanon, Lantapan, Bukidnon, pinaagi ni Grislin de Villieres. Ingon mo nasab ni Victoria Santiago sa Napanguma, Digo City, pinaagi ni Bibian Pilarion. Ingon mo nasab ni Loyola Ruamar sa Taway Ipil, Sambuanga, Sibugay, pinaagi ni Cindy Mi Ruamar. Ni Jacqueline Dilusa, pinaagi ni Jeremiah Dilusa. Ni Raimundo Bohol Storigusa sa Lahad, Dato, Sabah, Malaysia. Ni Teresa Sumbilon o ni Emmanuel Bonghanoy sa Babag, Cebu City.
Kaninyong tanan ako mapasalamaton sa kinasingkasing gayod ug ang atong Ginoon Dios. Magpanalangin kaninyong tanan sa managayaon gayod. Karong Hunyo 10 adlaw nga Huwebes, ang ato nga mong schedule anha pagayamoon sa City Plaza sa Toledo City alas 9 sa buntag. Pagkalas 11 anha sa Acacia dool sa entrance sa Baluarte Park sa Aloginsan, Cebu ug amo anha diha mao si Janito Flores. Hunyo 13 adlaw Domingo anha sa residensya ni Tatay Rudy ug Nanay Marcy Salmon alas 9 sa buntag sa Purok Busilak Pereira Street Magugpo West Tagum City dool sa Jollibee drive-thru unhan gamay sa basketbolan kanhi Osminia Extension. Ug sa Hunyo 13 gihapon adlaw nga Domingo anha sa residensya ni Tatay Ricardo ug Nanay Josefina Orot alas 9 sa buntag sa Sagay Bourbon Cebu Atbang sa High School dool sa crossing para Bourbon. Pagkalauna sa hapon anha sa residensya ni Remy ug Nini De La Fuente sa Paho Proper Daan Bantayan Cebu. Pagkalas 3 sa hapon sa Dayhagon Medellin Cebu. Hunyo 14 dili madayon ang ato schedule sa Ruhas ug Sindangan. Hunyo 15 dili usab madayon ang ato schedule sa Siayan ug Liloy. Hunyo 16 adlaw Miyerkules anha sa residensya ni Marina Cariaga Malasarte alas 6 sa buntag sa Malasarte Compound Dagoh Street Digo City loyo sa RCBC. Og amo anha diha mao si Victoria Santiago. Hunyo 17 adlaw Huwebes anha sa residensya ni Ninita Luga alauna sa hapon sa Mandalihan Lupon Davao Oriental sulod sa Flowing unan gamay sa Banu Bikiri dool sa Aroma Beach Elementary School. Hunyo 18 adlaw Biyernes anha sa residensya ni Nanay Evelia Villamor alas 9 sa buntag sa Purok Gis Waling-Waling Street Compostela Davao de Oro Atbang sa Motor Parts. Pagkalauna sa hapon anha sa residensya ni Nanay Rose Biho sa Purok 12 National Highway Poblasyon na Bunturan Davao de Oro tupad sa Exalt Jesus Fellowship dapit sa Maytalisay. Hunyo 19 adlaw Sabado anha sa gawa sa Cultural Center sa Tagbilaran City alas 8 sa buntag dool sa Grandstand. Og sa Hunyo 19 gihapon adlaw Sabado anha sa City Plaza sa Ormoc City alas 9 sa buntag atbang sa Superdome. Hunyo 20 adlaw Domingo anha sa Cocodine Plaza alas 10 sa buntag sa Jerusalem Street Cebu City atbang sa PNB loyo sa City Hall tupad sa Notary Public dool sa Yotibo. Pagkalas 2 sa hapon anha sa residensya ni Lucy Galindo sa Rotunda Cambiuhan Danao City atbang sa Junk Shop. Sa Hunyo 20 gihapon adlaw Domingo anha sa residensya ni Nanay Emma Ferrer alas 8 sa buntag sa Magbalon Extension Market Site Kawayan Masbati dool sa terminal. Pagkalas 10 anha sa residensya ni Tatay Florentino Jimenez Senior sa Crossing Kabulihan Puro Placer Masbati. Pagkalas 12 sa Tadloy Luna Placer Masbati. Pagkalauna sa hapon sa Sentro Placer Masbati. Pagkalas 3 sa hapon sa Lampuyang Pubic Corpus Masbati. Og sa Hunyo 20 gihapon adlaw Domingo anha sa Mami ug Balbakwahan ni Dingding Bariti atbang sa May Rotary Plaza kilid sa GSAT sa poblasyon New Corilla, Davao del Norte alas 2 sa hapon. Hunyo 21 sa Katayngan Masbati. Hunyo 23 sa Itomatalom ug Hindang Liti. Og ang atong lana sa Olibo inyo kini makuha sa mapanimalay sa mga tawo nga atong gipialan sama sa Crossing Vito Escalante City ni Tatay Norberto Siscar. Sa panimalay usab ni Nanay Carmen Pablo Karamihan sa Lupisena Sagay. Sa panimalay ni Ronnie Bautista sa Siukon Compostela. Sa panimalay ni Ronnie Lantuan sa Poblasyon Lupon. Sa panimalay ni Tatay Rudy Salmon sa Magugpo West Tagum. Sa panimalay ni Evangeline Pedias sa Motorpool Astorga Santa Cruz. Sa panimalay ni Rebecca Colitana sa Kapasanan San Isidro Merida og uban pa. Og alang ni atong gusto mo tabang nining bulhatuna, text lang sa kong cellphone number 0907-1111-550. O kini akong pagwali din sa radyo, madung usab pinagi sa YouTube, isearch lang ang akong ngalan o ang atong YouTube channel Prince Lark. Og hanto na sab ugma, kini si Pastor Isto Jim Bation. Ang grasya ni Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios. Og ang way pagkapalong nga pagdasig sa balang Espiritu, mana kanunay kanatuntanan. Amen. Ang gugma mo, Dios,
di matukna. Kung napanalanginan ka ni ini nga maong tulumanon o gitandog sa Dios sang imong kasing-kasing, alang sa pagtabang ni ini nga maong buluhaton, ipadala ang imong kinasing-kasing nga halad o gikapulo kag Pastor Estu Jim Bation. Daghang salamat o ang Ginoong Dios magpanalangin kaninyong tanan.